Magandang araw. Yung topic namin ni Bombo Ibon Carangay sa Ladino ng Bombo Radio Jensen, no? Yung controversial na demand letter na pinadala, no, kay Mayor Laurely Pacquiao na may demand na pinababayad, no, yung city government sa pagkakautang sa isang hospital. Pakinggan natin, no, yung interview. Pikas bahin, no ba si mga ilamig opinyon, may kalabutan kining utang matod pa no sa administrasyon ni Mayor Ronel Rivera sa kaning amping nga ginatawag attorney utang sa private hospital ug karon ang kasamtangang administrasyon na of course ang ginasingil attorney unsay mga kuan ni opinion nimo may kalabutan ani attorney kinsa pay makasuhan kay ginaingon nga posibleng makasuhan ang LGU kay wa kabayad og utang attorney. Well, i-assume na to Bomboy Bon, usa ni siya ka obligation sa atong LGU. No, i-assume na to nga katong program sa previous administration ni nig scrutiny. Okay. No, ang pasabot na authorized na sa atong SP na ipamaagi sa pagbayad sa mga obligation. No, so kung nabuhat na sa previous administration nga ilang na-implement ang obligation sa current administration, bayaran na siya Bomboy Bon Okay. as long as kanang giningon nga parameters, no? Kanang kondisyones na comply tungod kay syempre atong ginagamit ani kwarta man sa gobyerno. Okay. Moagi nig sakto nga mga documentation. So murag atong nabiltaan na Bomboy Bon, murag naay mga documentation issues. No? Nga wala nasunod pero morning allegation sa present administration nga murag na dilatar ang pagbayad tungod lagi nga kinahanglan ikumpleto no kaning mga documentation tungod kay kwarta man gud ni sa katawhan Bomboy Bon no sakto pud nga di pud bayaran in the meantime nga wa na comply no kaning giningon nga mga documentation issues of course aware ta no Bomboy Bon basi naay politika pud nga involved no but ang bottom line is usa ni siya ka obligated as long as na-comply no kaning giningon nga documentary requirements. Okay, so karon daw attorney kay maglisod sila kay wala sila ma-attach nga mga documents no kung saon pagbayad syempre kinahanglanan po na sa COA ug uban pa attorney. Yes, kinamantay kanang gwardiya nato sa kwarta sa katawhan kanang COA. Oo. No, ang COA mo insi na bayaran suportahan o kaning mga papeles. So, ang buhaton siguro ni Bomboy Bon i-itemize ni no, i-itemize ipakita unsang basis nga nganong dili bayaran no pagkatapos na siguro preliminary findings ng atong COA nga mo ni ilang findings no mo ni ilang decision nga di ni bayaran tungod lagi nga wa na comply ang mga papeles kay kung bayaran po ni sa present administration Bomboy Bon sila po na ma-question no sa atong COA nganong gibayaran man nga wa man na kumpleto ang mga papeles. I see. So kung halimbawa mag-file og case ang private hospital unsay mahitaboan na attorney? Wala ako mo tanaw murag premature ang gihatag nga demand letter. Okay. Ha? Kaya di ka basta-basta mo issue demand letter sa LGU. Tama no? No, labi na sa atong mayor. Dili man atong iya ha. head of Oo. murag napaspas kay Bomboy Bon, no? Wa ko pasabot nga nung serve og demand letter ani nga kung aware ang siguro ang lawyer nga nibuhat ana Bomboy Bon tan-awon pod unsang basis nga nganong wa man nabayaran. Correct. Unya ni ato pag so murag pass on the draw kung ako mo tanaw no. Siyempre limitado ang atong information ani Bomboy Bon. Ato nakita lang kaning mga threads no sa social media. Wa ta kabalo kinsa unsang tinuod ana ang uban basi politika lang pod. Pero ang bottom line murag paspas kayo no ang pag-serve og demand letter no sa atong mayor. tinuod. So mao ka na attorney so sa pagkakaron kinahanglan atagaan na og igong panahon attorney gumikan kay wala may mga documents.
Yes, kung imong tanawon, syempre program na sa previous nga administration. Mm-mm. Pagkatapos gi-assume sa current administration, syempre ang current administration mo take yung kanang sakto nga precautions pod. Kumboy bon, no? Tanawo pug maayo, labi na ko ang basis nga ilang ginaingon, kulang og documentary requirements. Kay kung full, no, pasabot mo bon, covered na with the documentary requirements na comply na sa no, sa pag-process, then nabutang sa delikado ang present administration kung di nila i-settle. No, Bumboy Bon, kay kana siya usama na siya ka project nga siguro presumably validly entered no sa atong LGU, maski kinsang mayor nga nagalingkod din ha Bumboy Bon, vis-a-vis no with respect sa atong mga private hospitals. Okay, so kung ano gyud ka attorney no kanang kung anin kay na mga obligation dili day but possible attorney kung sa karaan tong administrasyon sila ang gukdon ang LGU mismo. Pwede gyud po ang karaang administration Bumboy Bon kung naay violation. No? Maski naka sa pwesto, kung ang pagtan-aw sa kung naay mga violation sa balaod nga wa nasunod, depende ni sa approach, no, asa pag tan-aw nimo nga approach nga pwede nimong gukdon ang previous administration. Pero kita naga-operate lang ta Bumboy Bon sa general principle, no, general principle na ni siya nga usa ka project sa LGU regardless kung kinsa ang nagalingkod din nga mayor, as long as ang proseso na sunod, no, ang naaprubahan na sa atong SP, nahatagag authority ang atong mayor nga i-implement kana nga project, regardless kung kinsa nang mayor Bumboy Bon, no, nay presumption nga legal na siya nga project. No, diha ta naga-operate nga prinsipyo. But of course, kung naadyoy kanang giniingon nga violation pud Bumboy Bon, no, sa pag-award ani nga type of project, di po na ma-prevent no ang present o di ba kanang succeeding administration nga pwede niya i-question. Okay. No, kana nga project tungod lagi nga naay mga legal violation. So diha muguas ang balaod ng mo decide ana Bumboy Bon ug ang atong COA. Okay. Daghan kay salamat sa ibong oras, Attorney Ray. Anytime, no, Bumboy Bon.